Biyag di tao. Oh, bakit? Apay akas tatilangan. Naliday ka nakatugaw diti salas. Ada ka di parego? Ay, agdaw-dawat nga ron itay ni siya iti kwarta. Taramatin na ka ni di pagadanan da. Umawan maitid ko, tawamot kwarta. Masya nakita anak talakay. Basta ka di. Kat sabi mo nga ron din na. Napan ka din iti pagadalan? Saan? Agday pisilad na. Itay pengagsang-sangi. Kasing tanak ta. Itay kulangan na iti tangdan ko nga ni Nana Maria itay. Tangdan ko nagkali ti basuraan. Ay na, agyaman naklakay. Ay, makaiksammat lang ng anak ta. Ne, si kamot gayam ti masapat ko, mare. Nagsapa kamot kan, sa dino nga iti papanam. Ay na, hinawagan na kami ni Ma'am Connie itay. Agpalabakan mo, iso ang mapana. Kasta ka di? Kat si Kangay, papanamat, marihuana. Ay na, mapanak ijay balay da kumari may la, mare. Tangdanan na ka nung agdayos, gaputa di na masango. Ah, kasta ka di. Alangarod, mapankan, tay nakmatan, mare. Buisit ti kas na biyag. Nagmalas mo tan. Ay, apay kas to. Ne, lakay, apay nga agong umit kamot na nagawin. Nabaka iti sugal. Awan na pulos tinabati asweldo. Anya kamot lino. Sa dino nga rod itan ti pangalaan ta iti pag-tuition ni Miko. Di ka madalagan. Ipasigurado kan ka mga bakak inton sa manama. Ada papanan niya sugalan ijay daya inton rabi. Anya, inaldawak amapan makitang tangdan. Ngamsi ka, inaldaw kamot amapan makisugsugal. Di ka gadi madanagan ko na. Italaga na bakak. Italang. Masigurado nga ag-triple ti pangabak ko inton sa manama. Anya, Sa nuwak itananang, awan pag-tuition ko. Diyak maka-exam diyak makabayad iti school. Miko anak ko. No apay ngamin nga itultulok yung mapan makisugsugal ni tatang. Anya nga ita, naisugal na amin na nakwarta tayo. Ay na, di ka madanagan anak ko. Agrimedyo at. Inak pa'y la umutang iti kwarta kin ni Mari Elsa. Ta isupay la ang aramatam iti pagadanan. Awan na ti aramido na ni tatang no dito sugal. Ibagayong amin kuan amang sapul iti panggadan na. Ay na anak ko, amumot asaan akayat ni tatang mo ti mabibiyangan. Kasta unay akong tutna no palagipak. Sa kastiti adda pa nagbiag tayo gapu iti pa nagsugsugal na. Ala, di mon kontraan ti amang. Baybay amlatan anak ko. Bakit? Nangabakag iti 200,000. Inabak ko amin ang kwarta na sugalan. Kasta ka dila kay? Ay na, kamaudyanan na. Makalungaw tayo matan. Wala, may pasimpak mo to'y balay tayo. Maragsakan ang unay iti daytala kay. Mabalin mo matintag tugtugaw. Uray saan ka naman pan makitang tangdan. Dito ikalangin balay. Amok nga agtultuloy ang ti panagswerte iti sugal. Damag ko na nga ba kagayam iti sugala, parilino. Wala pare, punta na ita. 200,000 ko naman. Masayat mo kasta pare. Nagpamilyanda ka nga rudan ha. Kakaisuna na granata dito tersena. Ay katuwa na pare. Lupang merienda, pasig abuti kwarta. Tunay kan pare. Kinapudno na or-orayag lang ni bakat ko tamapan kami JL kahit. Ha? Mapan kami man nag-purchase iti simento kan darat. Kailan do? Ay patarimaan mi ti balay mi. Masayat mo kasta pare. Ay wala pa na eh. Makabalik kami matan iti concrete ama ko na. Isa no syakti si ka isarting mo ti panakikon construction mo. Kaano ka pa bumaknang iti dahita? Anya? Naimbag ti sugal. Ta easy money ako nada. Unay mata ni parilino. Ha? Ne, apay na kay. Ay, nangabaklay ti sugal. Nagpas dyan ti pa nagsasauna. Kabalan na pa yan ti mangpabayan ni ti tao. Anya?
Oh, siya anak. Apay akas tati lang managawin. Ada parikot mo? Pinapainanak ni Miko iti pagadalan, tata. Anya? Imbaga na kanayon kano aday titikawis ko. Sa anak kanong agsuksukan. Anya? Imbaga nga tikasta. Ay unay magtanday dyan nga anak ni Marijuana. Nakunana pa'y ang mamirmiraot tayo kano. Ah, Kasta una ya pa nang ibabain na kanya kitay. ala, bayaan mo na anak ko. Da kami ti makaamo ang makisarita. Bayaan yung tata. Ang mga no isuladay tati saan nyo ang pagkikinaawatan. Si kamot gaya, mare. Anya tigagaram, tay may ka. Kwa, imaya ta, kaya't ka makasarita, Mari. Makasangsangit namin ni siya ang anak ko ang nagkapoy si pagadalan ni Di Kalman. Kasta unay ka na pa nang ibabain ni Miko kankwana. Kat, putnumat ngamin timbagat yan ako. Ha? Imbaga ka no ni Miko, ang mamirmiraot kayo lang. Kat, putnumat. Apay nga kasta kamatan, Mare. Idi saan pa'y arim mga itibiyagyo? Saan kayo matakasta? Ay na, mare. No marigrigat kami idilaan day dyan. Saan itan? Oh, kita man, nakapabalay kami. Apay, di kay kadi makadlaw, ada kayo laangan tinaidumduma diti barangay tayo. Ha? Iso asana rumpa nga agsakit tinakam yun. Gapu iti imbaga ni Miko nga anak ko. Gapu tapod numat. Anya? Oh, sigamat yan ti masabat ko, Elsa. Sa di ko ti papanam, nasaba ka? Anak ko, pare. Mapanak man makitang dani dya yan datatakarding. Agpamula ngamin ita itinatang dya bangkagda. Kasta ka di. Sige ti ayaban da. Kaputasan dan ang maayaban ti asawa. Tama na. No inaldaw latan nga di bangkag kaya mo. Ha? Gumisit ka siya, pare. Kaya may isa, lumad ka, pare. Ayos lang, pare. Tinapatang, legal at trabaho ti pagtataudan ti kankanan mi. Saan nga illegal? Anya? Ti ko lang kit di ako. Patingga kay lang iti kasta panggitan. Ti makitang tangtan. Ani, madinsamad tan ti ibagbagang, pare. Saan da kami kumamat nga uyawan na kasta, ha? Gaputa kastoy lang ti trabaho mi. Kastoy mo ti trabaho iti kalabas, ah. Idi. Ang masanitan. Kaputa doon ti kwartami. Unay matandagi dyan agasawa. Nagdakkel tinagbaliwan da manipod rimang ay tibiyag dalakay. Talaga kasta ti diyan. Tinapatay. Uray niya pa iti sasabunda. Santang agpapit to. Dapat iti panang tagtagi basit na kadata. Huwag matkit di, ah. Pangamay na, makapasair mat namin no dagduma ti panagsasauda. Kunamlan sanda nagtao di ti kinarika. Bayanan. Tinapatay. Nagbanlugan tatikan ka ng tayo. Sana kas ka nakwada. Nagtataod iti subal ti papaunin da. Aywan, nasabat ko ni Mari, Juana. Pinansin ko ngam di nakmatinkan ka, no? Ha? Kaslawan nakita na. Anyangin nga rod, kat namin pinsan mo ta nagbalaw ti ugali da. Manipod medyo rimang ay tibiyag da, gapo iti sugal. Ang tandaan mo dati bakay. Amin na banag, agtaod iti sugal. Kat kilata mapukaw. Nagluna, bukas kadakwada asaan ang nasaya at ugali da. Ay na, Mari Elsa. Dandan hindi ka nailasin. Apin nga kastamot ng tilangam. Nagnisip ka matan. Ha? Siguro, nagkapo ka man ng anak kitang danan niya. Ay, wan Mari. Anyangay nga ron. Day tamat na't pagtataudan ti pagbibiyag mi. Ay na, no ibaon mo mat nga tangamin ti asawam nga agsugal. Itikas na, mga bakmat. Tapno rumang ay mat kan ti panagbiagyo. Itikas na, saan kayon amabilbilang iti init? Anya? O, kita man ka na kani. Biglang yaman ako na ti Tagalog.
Pasensya kan, Mare, Nang saan niya ang arami dito asawak day ka. Sige, labasan kan. Napalabas ko ni Mariel sa itay. Ay na, danda ni Jack nalasin ka po iti kinangisit nan. Anya? Inaldamot ngamin, amapan makitang dan ijay ayan da tatakarating. Nagpadaan-dan ang agasawa. Nangisit dan, kapo iti pan nakitang tangdanda. Ibagbagak ngamin kini Mariel nga ibaga na iti asawa na apadasan na matyag sugan. Ang maging didimat. Di aganos da amabilbilag iti init, iti inaldaw. Makaanos na pa ita, ha? Ang aminton maumadan ton. Sigurado. Adalin mo't lang ni pare Pedro ti agsugal. Sabi naman ang tipapanan nyo, pare. Domingo ita pare. Inka makimisa. Kaya may sa aldaw ti panaginana. Ato lang amin dayta, pare. Anyang iti may na dayta. No ti panawon ko amapan ije simbahan kat mapaanak lang ang makisugan. May mayat pa eh. Anya? Di ko kumamit agsang iti kasta, pare Lino. Pudno mo ti mga pare. Awan maghanap yung ti dayta kararamidan nyo. Makimisa? Awan lat amog ditaan. Anya? Ay nananang, tatang, nabuyak itinyos itay. Ada sumangkot na bagyo dito lugar tayo. Anya? Signal number 4 ka no? Ay na, pakadanaga mayan ako. Uray pa'y kapipigsa na bagyo ti umay dito lugar tayo. Sana basta-basta madadal ti balay tayo. Kita man? Pasi ka siminto? Husto ti amamanak ko, nga uray pa'y ti kapigsaan abagyo ti umay, saan amadadaal day ti balay tayo? Saan akas iti sigod ang masapol abambantayan tayo dagiti agtudtad, kan dagiti itayab ti angin. Ang nanang, naskin latang agridam tayo. Gaputa di tayo amo ti mapasama. Naku na ti TV a super typhoon. Super typhoon? O super typhoon dita. Di ka matanagan ko naman. Natigkir ti balay tayo. Nanang, nakabutbutang, super typhoon ti sumangpat, nabuyak iti news. Wan ka nung harod anak ko. Nakabutbutang nanang, ang mga noan niyang pa'y ti mapasama kada tayo dito ay. Sapay kat signal number 4 dito'y lugar tayo. Ay na, di kasayaatan nga ramidan tayo. Agkararag tayo. Oray kastoy lang tanda kasasaan tayo. Kung oray kastoy lang ti balay tayo, awan imposible iti apo. Nulaki ti tagtalok tayo kankwana. Di na tayo baybayan, anak. Una nang, dayta ti aramidan tayo. Ay nalakay, kasanutay itan. Itay pa'y anagpigsa ti angin kan tudo. Ano nga pa isa? Apay nga. Inimot mo tan amarga iti arubayan tayo. Ay na, adon kita nung anak astrak dito unag. Miko anak, ikagumaan tayo ti rumor dito eh. Ang mga no agtultuloy lata ti angin kan tudo. Kat saan tayo na makaruar? Sa dinuwa di papanan tayo, nanang. Mapantayo ijay ayan da Mare Elsa. Imbag ijay ta adayuda iti karayan. Saan adumanon ti danum ijay ayanda. Alain tayon. Mabidlang ah. Kasanong dagiti usar tayo. Ay nalakay, di mon panunutan dagiti agkakangina nga usar tayo. Tinapatag kat makapanaw tayo dito itamat laang. Nakabutbut ang jay danum ti karayan. Ang mga nuan niya pwede mapasama kada tayo. Nagtalinag tayo dito eh. Nanang, nabaspasa tayon. Ala, agawaan tayo ti magnaanak ko. Dandani tayon ijay ayanda ziya. Ang mga nung nakarokaro ija yanda. Kaputapan aw lang ti bubong ti balay da. Saan mo't siguro lakay? Ala, agawaan tayo. Mare, agyaman nakgapot ang pinaunag na kami dito'y balayo, ha? Ay, awan ng yaman na mare, si kakit dimat. Naimbag kayo pa'y, ta saan kay ana-ana-ano dito'y. Ngamda kami, nang rugi itayin anarga ay daga ay likod ti balay mi. Ah, ay, kasta ka di mare? Ay na, kaasi ni Apo Diyos, saan kami matanan ano dito eh. Uray kastoy lang ti balay mi, agtudtud ang pagyamanan mi unay,
Gapunta saan kami analayos. Kan saan matanay tayab ti bubong mi mare. Mare, Kan may isa kabayatan tinapig sa abagyo. Nagkarkararag kami asa nga pamilya. Iso ang mamati akadina kami binaybay anti Diyos. kinapudno na mare. Kas na unay tibain ko kanika. Gapo iti saan anasayang at ngayon pakpakitak iti kanika. Ngamit da kayo latta tinagkamangan mi. Mababainak kan ka, mare. Pare, kinapod mo na. Mababainakin ka. Ha? Amo ka pasig nga kakasakit asaw na gitimbal balikas ka iti kalabas. Angan, pinastrag da kam latta iti balayo. Awan day jay, pare. Pakawanan na ka, pare Pedro. Pagbabawiak na gitinar aramid ko kan kay di. Nang runa, ti panang tagtagibasik ko kada kayo nga kasawa. Pare, awanan day jay, kunakmet. Tinapatag, kat nakaamiris ka. Saan? Saan ang punta na ito eh? Sana po na kayo eh. Saan? Pare, Awanan ti balay tayo. Naiyanot aminan. Ay, kasano tayo itan? Nawa na pulos tinabati ka na tayo. Kasano tayo mangrugi man? mare. Mare, Awanan, pare Pedro. Awanan dagiti na pundarni. Inyam amin ti danom. bueno gagayam, ditan tinagibusan, di pakasaritaan, dito'y darama tayo, biyag, di tao, musical scoring, Eli Palacio, insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Biyag, di tao. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagon daway sagutan na kayo iti sabali manan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Romeg, agtapos ita. Mga nunalipat ang tipitsa ita, nakaw. Ha? Yawat mo na tay para kada ka may kandidatang mau. Wala na. Sa 2,000 kayo kung itata. Oh. Ah, awan na yun nan. Dahil ito pala timaited ko na tanda paggastusan mi iti asawa. Apay, agpagpagatang manan iti baro abag na jay asawam. Uwinaw, agpareban manan. Saan na nang? Agkasangay di anak mi into no may alawas. Aghanda kami, ure basay. Gumatang kami mat iti cake. Puyotan di apukuyaw. Ay na, di kay ka di gastos agastaw sa nakaw. Narigatan, di pa nagbiag ita. Aginot kayaw. Uray saanan day ta, handa-handa. Ano laming. May bayan yung day ta. Hagan may sa, saan mo mo putot niya yung anak ni Bakit Mau. Apaya gastusam. Ha? Agruam mo't nagijay nga aginan. No apay mo nga min nga inasawam day jay apay. Disgrasyada. Uray da tayong tulak tanan. Tapos saan nagpasugnod di anak mi? Anak miga. Anak mo ay day jay. Suman mulaan. Anya? Kinapay. Di anak ni Rowena katima patulukan. Sana ipatangkin yumot ngamin na di kay aghandan Nanang. Sayang lang ti pakpakan nyo kadag iti tao. Imbis nga itadyo kumakada kami iti amayaw. Tay supay mo't ati paggatag may iti naimas asidaon may. Ay nalala. Magbagaan nyo ngamin di anak yaw. Ibagayaw. Tauray sa anan nga agselebrar iti birthday na iton sumarunaw. Gastos laeng dayta.
asawan tumadagos ni Rumay. Huwag nga ruda. Dayjay kat ang babaeng ti may ranranon iti matmat gadan jay anak ta. Uray ko ba, do panasag na jay babae, idi nasawa ti anak ta. Tinuray ko mano na trabaho na kunam. Hanggang para balay mait. Saan mo't makatulong iti anak ta? Huwag nga ruda. Di pa'y lasingaan ni Romy dayjay ang manugang mau. Manugang mo ah. Ha? Ni sinayda iti ti kayat ko ang manugangan. Ngayon saan mo't akinayat ni Rumay. Aho! Anya mo nga minday nga iritrito mo't iti anak ta. Nye! Sikan sama nga minday kursunada iti dayjay asinayda. Ay! Agtal na ka man, tila lawlawat na mabakbakatan. Di kan sa magaw-awi din dyan lugar yaw ruina. Agawit ka mo't tayong kasarungkaran dagiti dadakil mau. Agbakasyon kayo iti anak mau. Intun makabakasyon ni Romy iti trabaho na, tatang. Apay, masapol na ka doon dyan anak may ngagbakasyan. Di mo aya kabalan nga agbiyahe dakda kayaw. Tatang, Agbakasyon kayo mata. Ang mga nusagsagaan dati pa nagawid dyan. Agbakasyon kayaw. Oray, dua. Uno talo a bulan. Natulungan pa yung madagiti dadakil mo iti trabaho dahil dyan. tatang, Agsao ka, ay isa na puro tatang tisong bamaw. uwin tatang. Agbakasyon akto no madanon. Ay, di mo ni tantan. Agawid ka itan, uno itong bigat. Tanda kami matakadwan ni Rome, no agawid ka. Kaduan mi pala dito'y balayaw, no kaskasanaw. Ay, nagrigat na talaga ti awan nagadalan na anya. Wala. Awan pangalan ni ti kwarta, tawan pensyon. Nuli kag mula, awan pangalan ni ti kwartam. Uwin nga ron. Nagkasa na talaga dagiti ti adal. Ta inton bumakay, ken lumakay da, agpensyon da. Uray agtugtugaw da. Makaawat na lata iti kwarta. Ang datangay, hay, nga. Ay paglagin na tanda mo ni Rome nga anak tamang tultulong kadata. Nga rod tilaeng maday, nang asawa ki day. May mayat ko man no, nagbaak laeng, tapno awan pampanulutin na, suportaran na. Sa nabalay, tasanda nagkasar. Anda pa'y gundaway dangagsina. Sa bagay mo ki diya. Ng madlaw mga ayayatin unay ni Rumi ni Rowena. Kasanungay nagsina dagijay. Ha? Ada siguro ipakpakan da diya ang babae iti anak ta. Iswa di na masinaan, lakan. Uwi nga rin. Ang imuray no kasta. Data ko maati priority ni Rumi ang suportaran. Saan ka tadagijay nga agina? Adi na makapkapinanaw, ha? Una? Ha? Padasin na ti dimangtig ka na ta. Isidir ko amin, rigat ko idi impas nga ikaw, aging ga adim makal. Agasam, tanda ni ak natay anang ipas nga ikan kuana, ta narigatan ako na. Kat idi ubeng ni Rumay, apaw, nakapampambar nga ubeng. Kanayo nakamapuyatan iday, ta agpat-pat na nga isalsala. Nadupay! Rigat ko kan kuana. Isuarum benglaeng at tulungan data itan. Tanay, lumakay kan bumaketay. Bakit? Marabyan na kagawid ita Tag-over tayo makagpasada. Ala, agsasarunon ti pa nag-overtime mula kay. Naurnungan kan iti puyat. Kabalak bakit? Already kan ag-overtime. Taundas mo't apagbiag tayo ti matmat gedang iti agmalam. Ay, kurang bakit? Nagruna. Pagpanpanayon gatatang ka na ng itit-itit kong allowance da. Ay, pasensya kan ba kahit na mabingbingay ti matmat gadak ha? Awa mo ganin sa balya mang tulong ka dagiti parents ko no di syaklaan. Kasi dagay. Awa mo pangalaan da iti kananda. Tasaan da mo ta makatrabaho. Awan mo't problema iti day talakay. Maawata. Syakit diti ang kidaw iti pasensya atan ni.
Dua kami iti anak ko nga itagtag gadam. Mababain ako na yun ken kalakay. Ay ayatan ka, Rowena. Iso apat-patgak mo tanti anak mo. Imbilang kon, kaspud nung anak ko. Ay na, di yu pwersaan ni Rume. No talagang awan maitid na kada kayo kabagays. Masyan kayo kumamati jay ka anak ka. Ay, saan may apwer-pwersaan ka bagay? Palpalagi paklaeng, tanay. Damag ko katagob overtime ka na nga agbibiyahe. Ay, rumbang la na yunan na ati itid na kada kamay. Awam mo urnungan na kay. Tawam mo anak da, kan ni baka na. Kat, amang ano jay suman na ti yurnungan da iti pagadal nantaw. Ay, saan? Saan na matakap-kapin ano na dyan nga ubay? Da kamay adadakil na ti pangpangrunan na tulungan. Takadaraan na kami. Nga, dagijay nga agina, di nakapkapin ano ida. Nang runa day jay asyuman na. Ha? So, di ka man sumanaaw, no, kontraan na tumutlaan kabagay. Nasaysaya atan, no, ikaumulaan ng tangiwat mo. Nagat tayo mo ganti balay dyan nagpatulog ko niya. Kapingitan niya tulog ko lang ka, katrabaho niya driver. Tulog ka bagiti pa sa ito, siyo ito pa nila. Sana magaling nga ang pili kami itilugan na eh. Sampai pasalog mo dati kalsada. Ay, nagatito ka sa akin. Ay, apay nga, awan mo itong preno tilugan. May tulong ti mo ni Bella. Matinaga ko ni Tiragis. Ay na, anak ko ay Rume, anak ko, apay pinanawan na kami iti amam. Apay na pasama ken gatikas toy, anak ko aya. Hey, anak kau. Ay na! Pat ganda ka, unay anak ko. Saan na kami kumapampanawan? Nay, Mabigat anak. Anak, umakis. Ay, bayan na! Tugaw ka pa dito. Umay ka. Nagsakit di pa ng panahon ka na kami. Ngamawan maramidan mi. No di ti mga klon iti amin. Lipat-patag na kaunay. Umadaw ka man dita abay tilungon si Carwela. Nanang, di ka kundi sangit dita. Nabasol mo ti papatay ti anak me. Pinilit mo siguro ang nag-overtime. Dati kayat mau, adua kwarta ti irimit na ken ka. No saan na nag-overtime, saan kuma napasama ken kwa na ti kasjay. Sana pudno day tanan. Pudno! Iswa pumanaw ka dita. Di ka managin sa sangit dita. Tamasurunak la makakikirakan ka. Ha? Di na kumabot pagatapan itidakas na. Lap-lapdag ti anak yung overtime. Iso ti ang pinipili. Ha? Di ka nagsaupay. Ala, pumanaw ka dito. Tayo ka tumulong agluto dyan kusina. Siya, kaya tugaw dita. Naitabo ng ti anak may kasano ngay ruina. Agawid kayo na dyan lugar yun to ang matanti anak may. Ha? Saan kayo mo anak kasar? Kaya saan na matapoto ti anak mau? Uray kumano ada anak yaw. Tapno ada kumamot pakalaglagi panmikan kuwa na. Agam di mun sa mga min katag si kugiday. Naibakan ka ata ada anak mau. Ni Rumi ngay. Hindi mo pa ipayan mo ito uray may sala ko mga anak. Nabayagan ang kayat miti maadaan iti anak ko ni Romy, tatang. Ngam, saan kami mataan na paraburan?
kasano nga, Ruena. Tawid kayo kadain, dyan lugar yaw. Agbakasyon kami pala siguro, nanang. Agnaud kayo kit di jayo na, tanay. Awan mo't pag naudan yun dito. Ha? Day di Rome, tinangipatakdar, iti balayaw. Isuamin, tinaggastaws. Awan pulos intultulog mo. Tawang ka nga ro trabaho. Uwan, nanang. Amok day ta. Pasensya ka na, Ruena. Saan na kayo apapapanawan? Angam, nakdakal ti karbangan mi iti balay day di Romay. Taanak mi ka nga ron. Why? Husto ti asawa, Ruena. Awan karbangam iti balay day di Rome. Ta, saan kayo nagkasal? Isuada kami, ti agnaid iti balay, ti anak me. Nana, di ka man agin sa sangit, Ruena. Aklunan tayo kumati kinakudnaw. Saan na balik, ubing ka pa'y? Pachet, makasarak kan tupay iti sa bali nga asawaam. Pakiasawaam, kunak kuma. Makiasawa ka pa'y. Tapno, da katulungam, mang padakal iti anak mo. Sige, nanang. Tata, agawit kami. Ngam ikanda kami kumapay iti pawayway amang yimpaki kadagiti kagawaan mi. Dagitay labado yaw, ti yimpaki yaw, ah? Sana ti labalbalkutan yaw, ayaw awit. Unayin ti kasta na may anda kada kayo, manang. Nakakaasi kayo matitika anak kak. Ana, bye-bye ang idan, Maysa. Pudno mo't kit diti imbagada, Awan karbangak iti balay ti anak da. Tasaan kami anak kasal. Ay, anyan. Ala, sana bale. Adamot ti balay tayo kadananang. Agnaad kayo manan dito'y When ading, kat ipamaysak ti agsapol iti panggada. Tapno makatulong kada kayo. Ay na, sana da kami ti panunuta manang. Tikit ti anak mo. Kat ikarik at tumulong para iti panagadal ti ka anak ka. Agyaman na ka din ko. Gamjag kayat nga iasa amin kan kati masapsapol ti anak ko. Taagur nung kamay para iti masakbayan. Aywan, kumustan dyan nobyong? Nabayagan na nagsina kami manang. Nangasawa na iti sa bali. Kasta aya? Kaslawan mo ten plano ka maki-boyfriend. Iso at tumulong aklangan kada kayo manang. Agyaman na ka din ko. Pasensya kan ata ni. Si kamot ti ada trabaho na. Naimbag tulangan makasapulak matan iti panggadak ading ko. Kahit, kasano nga rod ba kahit? Duwan ti balay ta. Pag nadan ta ngayon, Ay kusag kay sa tapayla iti balay laka. na! Ay, Siyak dito, tasika ijay balay, day di rumay. apa yung sinatan? Ay kagsina tala iti pagnaudan Kan sumagmamanula nga aldaw day ta. Masapul nga adaag naud ijay. Tatno saanin nga subli dagiti agina. Ay, wanan niya. Kan inakto kasaritan, tay manggatang iti balay day di Rome. Tatno may lakutaan. Manang, talaga ka di adisidido kan nga agabroad? When may saadin ko. Ket pangaasim, tadi na kumaupayan, tani. Aprobado amin ang apapeles ko. Flight ko lang ng tour urayan. Ay, anya nga ron ngay. Adda ditan. No siya klamay sa. Ure di ka kuman umadayo manang. May kawa kami na awan kakaduami dito balay. Adamot na talaga na trabaho. Makatulong kada kayo iti anak mo. Saan amabali namang namnama kami latan iti tulong mo ading ko. Masapul mo't nga agagawa Habang napigsaak pa'y nga trabaho. Agan pa'y Tano makaurno nga to iti pangrugyak nga agnegosyo. Agawid akton. Ken jakon agabrod pa'y.
Nakay, kwarta man. Naipusin na. Na, nangusaram nga iti kwarta. Kaawan mo't ginatgatang mo dito'y balay. Kasi ka, ang usarap mat iti kwarta, apay ngagdawat ka kanyak. Naipaabak ko iti sugal. Nagpadata. So, di nakungungtan. Mudi ka matungtan. Hay, awang nga rodon atay naglakwan ta iti balay day di anak ta. Nakimus amin ay Haywan nga raw. pangalaan tangay iti igatang ta iti kanon talakay. Ilakutan ti balay ta. Taintag na edin iti probinsya. Pag naudan tangay ijay. Ado ti pag-isquateran to ijay. Hello, Manang. Kumusta kan? Hello, Ading. Ala, the good news ko kada kayo. Ha? Anya day ta, Manang? Aprobadong ti papeles ko. Ag cross country at ijay Canada. Ha? Talaga, Manang? Ala, nagpintas nga damag day ta. Wen, ading ko. Ayabang dananan kanti anak ko Takayat ko ang makasarita ida. Ibagat mo ti good news ko kan ko ana. O sige, Manang. Apaw! Nagdakol ti ipapaaramid jay kabsat mo abalay na anak ko. Wen nga rod, Nanang. Balay day ti ka anak ka. Ayun, po, makasamit ak iti nakaro aragsak ko. Ngamin, jak malipatan ti panangikulasay da idi kalwana. Kapuda awan makukwata na idi. Tinagibasit dagiti nakaikamangan na. Ang ita, napitasan ti biyag di kapsat mo di Canada. Wen nga rod, Nanang. Talagaan na ayat unay ti Diyos. Ngamin, aywanan na dagiti tao may dadanas, wano may ruruman. Kat may sanimanang apinaraburan na itinabuslon a bendisyon. Ading, Nanang, ala, kunti anak ko Ina, maladingitan nak tamayada yung di ka nakakada kami, Manang. Maragsakan nak matlata para kada kayo adwa. Ay, anak ko, agan andad kayo adwa, ijay abroad wain. Ay, di mo ko mabaybay anti apo ko, ijay Uwan, Nanang. Balong, agsingsingpat kay Jabrodwan. Wen auntie, agan-anad kayo matad dito'y kanula. Wan, balong. Da kayo kit di kininanang mo tagan na iti papanan nyo. Agadal ka na yung bagi chay, Wan. Wen auntie, O alala, agpulas kayo. Tayin tayo pa'y agpasyar. Kabayatan ti kaadami pa'y laing dito, iti anak ko. Ag-unwind tayo man? Intayo ag-beats. Balong anak. Ayan da lola kan auntie. Apay ajak makitay da. dagi jay daman aglanglangoy da. Ay, kunaklano. Anyat na pananda. Maasyal kayo, itikas ka na kami. Awan pa. Ha? Adda agpalpalimos nanang, lakay kan bakat, inak ikan ida ti kwarta. Nagsingpit ka matin anak ko. Among ti tumulong iti pada matao. Kastamat gamin ti kanayon nyo nga ibagakan auntie. Wen anak ko, kasta ti rumbeng. Uray basit la tulong. Kapsa. Mabit man lang anak ko. Kasla mabigbig ko dagiti agpalpala maalakay kun bakay. Kasla dagiti dadakkel day di tatang aromi. Ha? O may kanak, asit gantay da. Kat agbles ka kadakwada, anak ko. Ay da kayo daytan, Rowena. Ay ay, pimentas ka ba? Idi medyo limok magka, balasang ka. Agyaman na, nana.
Ay na, isuday tuyan, di anak mo, Rowena. Uwan, tata. Agmano ak, lolo, lola. Ay na, nagwapo mo to'y anak mo, Rowena. Limok magpay. Thank you, lola. Kumusta kayo, nanang, tatang? Pasensya kayo ngam nanang kang tatang lata at iawag ko kada kayo. Taday tamot ngamin tinakairwama. Ay, Jesus, malasag ko. Madlaw nga sinsa doon tibiyag mo, Nadamag mi nag-abroad ka kanaw, kat nabayag ka iji Canada. Wen tata, kat umay ko alain to'y anak ko, taikuyog kun iti pagilyan a pagtrab-trabaho. Ay na, naimbag ka pa'y balasang ka. Mayatay tibiyag yaw nga agina. Alam da kami nga agasawa. Awanan ti umisaw a pagturturugan may. Mano kami pa yan amangan. Awan mo pangalaan may itikanon may. Iso nga daitaw agpalpalama kami. Dugo na ta adumot ti sakit ni nga agasawa. Apay, jay balay yung ngay nanang tatang. Awanan ni, inla ko men. Pati di balay day di Rome. Anya? Ay, pakawanan da kami iti kinaulpit mi itikin ka, Rowena. Ay, mababainak kang kanakaw. Ay, uray siya. Mababay na kang kabalasang ka. Pakawanan na kuma. Awan ti rumbang nga ikidawan nyo iti pamakawan, tatang, nanang. Ta saan kayo aginura? Saan ang nagimula iti sakit tinakam kada kayo? Ay na, nagsaya at kaatao, Rowena. Adoy, ikan kayo iti paggatang nyo iti kaninyo. Ikan pagpa-check up yo. Ay, nagyamang kami balasang ka. Nakalatulong ka na kami na ito. Ay na, adaw, ti pakaaramatan da ito'y akwarta, balasang ko. Tingkyaw at talaga. Kan, ibatik ti contact number ko, nanang, tatang. Tano ka sa pulan yung titulong, awagan taklain. Di kay kumagbain ang mangawag kanya ka. Ta si dadaan naklata at tumulong kada kayo. Ay, nagyamang kami balasang ka. Ay, agyaman kami, Rowena. Nagsaya at talaga ti panagpuspusong anak ko. Kay ulitin mi ati agkid daw iti pamakawan king ka. Awan anyaman na kanyak dayjay kunakmat nanang. Lipatin yun tinapalabas. Ta mga barwanan tayo manen. No nasaya at ti panagpuspusong, patgan ti Diyos dagiti napintas a plano. Ngam naman naging bubukod ka, pasig adidigra ti dumtangkan ka. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao, musical scoring, Eli Palacio, insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag, di tao. Naimbag nga orasyo papagayang. Itagon daway, sagutan na kayo iti sabalimanan, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Sakayayatan ni Tata Julio, tatay. Ay, agtala ka! Ni Julio, tirumba nga pakiasawa ang tabak ng dayjay. Ng tatay. Ay, napintas to tibiyag mo, iti sidong ni Julio. Agbiag ka to, akasla doon niya iti pudir na. Iso ang makikalay sa kakirkwa nanay. Kaya tatay. Ay,
ay, sana natangkad ti ulo man ay. Basta makikalaysa ka kan kuana. May sala ko matisaw. Manay, umay ka, agit na tantaradiin. Sige. Umuna ka na matulog. Sumarunwak to. Saan kan samot ang naragsak? Kalkalpas ti kasarta. Umuna rabiita ita hanggang nakalitliday ka. Saan? Nasakit lang amin ti ulo. Ay, ilutat ti ulo. Saan? Na, At adangag sakit no mailot-ilot. Umuna ka na matulog. Tas sumarunwak to. sana ka makatulong sa tagakabay manay. Alam, umay ka. Tayo itong bigat katiyawid kami di balay ko. Ala, maturog ka. Sa anak pa yan makaturog. Agtugtugawak pa ilaan dito. Manay, umay kakit din. Di ka di makauawat? Ha? Manay, hanya tayo ta! Awan, tatang. Sige, sige. Ha? Agit tatang nga ruden. Agtan na ka nga minad, ah. Ha? Ay, ayatan ka, manay. Nagyaroti pa nangarakop ko kan ka. Arakupan nakmata. Nadagakan. Kaya't mo tapay-payan ka. Saan? Ha? Maturog takit din. Madamdama pa'y. Makaturturog ka ka din. Win nga rod. Madamdama pa'y. Manay, ay ayatan ka. Pilit na tatang na nga na ito alak. Kaya paano? Saan mo't nga rod nga isuda ti makikaita? Tina, bukilit saan na ito alakay. Pagtala ka man, di kang sangit-sangit na kasta. Pagimbagam ti pampanunutan may kanina nang mau. Apay rubo na ka. Papagsayatan mo ti magbagamay. Agsagan na ka, tayawin na ka ni Julio. Ijayan na kalabalay na ti pagnaadang yaw. Ay na. Anya ngay nga ron, numaisi na kan kada kamay. Taytang nga rod kat. Nasakit tinakam ko amang panaw kada kayo, nanang, tatang. No apay ngamin nga impaasawa da kadagos. Kitsak kumapay kayat ti makiasawa. Di tan tumit la ti turong na. Nasaysaya atin na ni Julio ti pakiasawam. Ngam tay makatumpong ka ti tay ti di mo am-amaw. Kaya nagalas ti ugali na lalakay. Tay pag ni Julio, tadalawa ti nagana. Ada pa'y lugan na. Dakil ti balay na. Di abroad na giti ko anak na. O, anya tamaw no ala da kanto di Amerika. Abumay, ti kinarigat ti panagbiag tayo anak ka. Uray ko mano nakaadal ka gamsamay. Dayayal, pinagandaran ni Julio di lugan. Kapag kayo sa anak ko. Malaos to daytan. Ikag luganan. Ah, bakit? May kan, tay palugan tati anak ta. Wine! Walang kan manhay. Naimas din dasar ko at araon. Nalae ngagluto ti babaw ng dikit. Saan na ka mabisip? Kaya't mo ka na eh. Awan, nabsugak nga rod. Kaya't ibusog mo, hindi ka matnang nanganapulos. Uray merienda la kuma, hindi ka pa'y nangipaunag. Awan ganas ko amangan. Apay nga ay. Basta awan ganas ko nga rod amangan. Kasta. Di nakbas-bastusan kasta. Julio, di mo musmusan timak. Saan na siya ti pagpungtutan? Tamaibos ti pasidyak iti kasta nga rahamitan. Pagkipot ka. Agyaman ka kiti tayo kasar ka nga uray mamirmiraot ka lang. Kamagputong kaya dito yung tao na makaunod. Mangan kaun no saan, ha? Well, Julio, mga anak ko na. Masikugak ang Julio.
Apay nga ron, asat ka naragsa ka mga ipadamag kanya ka masikog ka. Kwa. San man na? Madi lang amin tirik na. Tatiam mo, nasingkot ka. Ngam sumagmamanupay la abulan ang nagdenata. Ngam nagbaliw ka. Nauyong ka matgayam. Basol mo matlag no apayan na uyo. Masurunak iti ugalim apakipot. Aywanam ta si Kugmaw. Di kag bisbisin. Tapno sana mairaman nga agbisin ta si Kugmaw. Nawatam. Uuwan, Julio. Kili, anak. At napasalubong ko kan ka, anak ko. Ha? Anya day ka, Papa? Ay, timan, oh. Paborito mataraon. Hamburger with soft drinks. At napay chicherya. Oh, mangan ka. Wow! Thank you, Papa! Julio, sana nasaya at ikisalon at no kasta ti kanayon ni pakpakan mo kan ni Kelly. Apay, sabidong ayaday tata. Sana nasayat ako na manay. Makadadaal nga rod iti salon at no kanayon ti kakasta akan kanan na. Aha, nakasao ka man. Sika aya ati gumatgatang iti kanan na. Uri may sa piraso at tsukulit kat di mo pa'y may gatang ang tanak mo. Magsasao ka kung namlan si Katibos, ah. Kung nan asino ka. Apay, si Katibos iti da ito yung pagtangan. Ah, Nakado ka manan, Julio. May sa pailaang timbaga. Nakasanga pulo kan iti na ibaga. kahit. Anya nga raw, ti kahit mo mapasamak nga. Papa! Mama! Aga pa kayo kadimanan. Ha, Wen! Bayam! Ta sumapulak tumot iti pagtrabaho. Tapno di ka sumanao akasta. Amo ka! Baknang ka! Idinto ta siya kat pobre aklaan. Julio, agsarita taman. Tangay dandan ni inal daw mutten nga agapata. Apay no, agsinatalaan yun. wow. Tas si kagayam, ti kumari ti pisina, ah. Ay, kadua na. Day talagayam. Sina no sina. Hindi. No damadamag mo sa bali nga asawa. Di ka kundi reklamo, ha? Wen! Awanan bibiyang kukin ka. Basta di na kumamutan bibiyangan. Ay, agpanunot ka na imba. Di ka agdarasudaw sa nakaw. Basta man Japon na. Nauma akong iti ugali day di Julio. Pudno asa anak akab-kabilan nanang. Ngam ti emosyon ko ti mapariga. Kay, kasano nga roda, nanak ko. Diyak kayat nga ibati ti anak ko kini Julio. Iso dito'y balay ti pangibatsak iti anak ko nanang. Nakigasang-gasa tak ijay syudan. Maanusan nga tati trabahong dito ay. Medyo narigat. Ang dakal ti datong. Kunaknoan nga at trabaho tinyawag mo kanya. Club mo dito eh. Oy, napintas ka may laeng. Para ayab ka lang kadagiti customer. I-assist mo la ida. No kasta. Sa anak nga agpa-i-table kadagiti customer. Si Cam. Amom, depende la daytan. Si ka ano kaya't mo ti agpa-table? Mabiglaan na. Kasaritak ni nanang ko. Isuti mo awag. O sige, mapan ka pa lang arod, iti-rice ron. Tapno mangag mo ti inam. Hello, nanang. Ay na, anak ko. Ay, saan na kami paturugan to yan, anak mo? Sangit na sangit. Sikat isap sa bulit na. May pasinukong ni Julio. Ngam di na kaya ti sumurot iti amada. Sika may tisap sa pulon na. Ibagayo ta agawid ak tumutlaing nanang. Ay, kasarita man ah. Sige, nanang. Hello, anak. Hello, Mama! Kaano may gagawin ka? Anak, agawid ak mutladagos. Wen. Agawid ak tuwen. Ala.
di ka nagsangit. Si Katinet kwarta ita, mama. Wen, agawid ako. Manggad pa ni mama. Wen, Basta agawit ka na. sige anak ko. Ala, baba yun. Wen. Ala, maturog kan, Wen. Basta ti panunutem, adaak lang iti abay mo. Ah? Sige. Bye, anak ko. Ti anak ko. Wow! Nagmayat ti music. Oh, kaalaak na ita music. Wow! Come on, partner! Sumala kayo mat ngamin na. Loko kayo ha? Buy-buyaan dat matlatan. Hoy, halali! Gusto ba ikan? Ah? Ika kanupay aginan ako na ni boss. Abay ay, trip ko nga rutig sala. Saan na natanggat yung ulon? Tama nga ikatin na ka ni boss. Ah? Nalpas kan. Okay. Okay, guys. Tomorrow again. Bye-bye. Hello, anak ko. Kaano nga'y nga gawid ka? Saan ako nga gawid, nanang? Kasano nga rin na dyan, anak mo? Kailiw na kakanaw. Mala, kasaritam. Ibagayo lang ka na dyan makaawid, nanang. Ay, basta kasaritam. Sige, nanang. Hello, anak. Hello, mama. Kaano nga'y agawit kayo? Agawid ako, no? Awanon ti amam. Ha? Papanan ni Papa? Ay, basta. Sige. Tani, katabay alam hider ka na ko. Bye. Awanan, inigdap na, Lola. Na. Hay. Anyan jay inam. Apay ngayon di mo agawid ay. Saan da tayo siguro nakayakayat ni Mama, Lola? Ay, saan ako? Kay kayat na tayo. Makumikom na siguro at talaga iti trabaho na, apaw. Ay, makonsensya ang paglaga. Mapay, bakit? Wala, tapinilit ta jay anak tahan. Asawa iti saan na ngay kayatan. So akas jay ti aramidon na ita. Naibayan ng ti anak na. Para mitlakan ko natin pinanunod ta. Ano kasapulan natin daw tayo ti pamakawan para iti dahi ta. Aramidan ta. Basta sublian na kuman ti pamilya na. Ewan nga rod lakay. Kanayon mo't nga ibagakan ko na dayta. Kanayon ti panagkid daw ko iti pasensya. Naku iti panang pilit ta idi ken ko na. Kasi mo't ti apo ko ta. Binaybayanan ti inana. Oy, awan ka din planong nga agawin. Hawanan, friend. Dituya ko ni tiag na namin. Apay, di ka mailiw iti anak mo? Mailiwak mo ka. Hanggang anyamay. Aganos kami Diyak mo't nga rod ay ayatan ti amana. Hay. Sa anak anaragsak iti tayjay ang lugar, friend. Dito iti ayan ti ragsak ko. Kini anak, umadanin ti panagpurpos mo iti kuleyo. Uwan, Papa. Kat agyamanak kada kayo. Awanan yaman na. Pagrabangak ti magpaadal kan ka anak ko. Kat agyamanak mo. Tadi ka nang asawa iti sa bali. Nauri pinanawan na tayo ni Mama. Pamay na ka na anak ko. Kan talaga ngayon pamaysak ti atensyon ko kan ka. Agyamanak, Papa.
Nakasingsingpot ka kanya. Oh, api akalata nagsanaay kayo. Malaglagi ko ni mamam. Pamasulat ti bagi ko apay pinanawan na ta. Aklunet, nagbalinak ka na ulpit kan ko na idi. Basit labindot na untak adagos. Papa, Sa kalahuma, mapakawanak pa iti inam anak ko. Ay na, awanan friend, bumaketan. Awanan ti mayat amang itebel kadata. Huwag nga, Rod. Uray pagkapela ko mati maisapulan ka, friend. Awan. Ay na, narsaak tamutin akaslabulo, bumaketan. Anyat plano mo, bakla. Agawitan sa laeng, tayo talangan agmula iti kamuti. Ay, buwanan. Awan mo't balay ta dito Manila. Isa nga, agawid talaan nun. Wen naimbagan ka at adadya asawa kan anak mo asang putang. Siya ngay, agbababawi akasan anak ki asawa, ay isti nang asawa ko na kuma. Nanang! Ha? Ay, manay, anak ko! Sika ka din, dayta. Nanang, siyak nga, Rod. Kumusta kayo na? Ay, anak ko, ay. Apay nga itakalaang nga agawid. Apay adimi pulos na kontak ti cellphone mo. Ay, malala, subur ka man pa eh. Agyaman at nanang. Nang. Ay na, anak ko, itugaw mo pa eh. Pakawanan na ko pa. Nakaliwaya. Di kay nasamsango nga inawaganan. Tatilat ang trabaho, tinas asikaso. Ay, anak. Pudno aya, club ka na tinagtrabahwam ijay Manila. Ha? Nakaamuan yun, anak. Isaw, tiagwarwaras dito'y lugar tayo. Ada nga ta nakakita ken ka, ijay. Uwen nanang. Ayan ti anak ko, ni Kelly. Ada ijay balayaw. Nabayagan nga ijay ti pagnanang idan na. Ha? Kasta ka dinang. Manipod nag-high school. Kinaykayat nan, tinagnaid ijay balayaw. Ta siyempre, maitadamin ti ama na, kasapulan na. Kailiw kung ti anak ko nanang. Ay ka, agawid ka. Tapno, makita na ka ti anak mo. Nang, kas na mabainak mo. Halaki itig. Ay, umay ka. Takuyugin ka. Mapanta, ije balaya. Agyaman akta nagawid ka manay. Ay ayatin ka pa ilang aging kaita. Inuuray ni te panagawin mo. Pakawanin ta ko, mahuli. Gapo, hindi papano ko. Sabay ko nga tamay ka na pa iti may sagon daway. Ay ayatin ka latang asawa. Iso nga urean niya't nagbasulam iti kalabas. Mapakawan ka. Kat pakawanan nakmat. Gapo iti kinaulpit ko iti. Amo. Naulpitakan ka. Iso apit manaw ka. Julio. Aywan. Ayan dyan ang ta. Aday, Jesselyn. Ingka kasarita. Kelly, anak ko. Ano, malasang ka talaga. Nagpintas ka abin malasang. Dakil kan. Wen, mama. Balasang akon. Kat ubingak pa di pinanawan na kami. Pagawanit ako, anak ko. Pagbababawihan, di ba nang manang ko kada kayo, iti ama? Di
Di kay agdanag, mama. Saan kayo akakura? Nga uray kaya't kayo kumaasidiran. Ngam itata nakita kayo manan. Rumimbang lat tati panang ipatid ko kada kayo nga inak. Kailiw kayo unayan, mama. Anak ko ay kailib ka matan. Patpat din ka unay, anak ko. Patpatkan kayo, mama. Sana ka nagimulay di sakit tinagam kada kayo. Isuasan kayo kumana-pumanaw. Tagdadal na tayo manan kada papa. Wen anak ko. Dito'y ako nitiyag na na yun. Katagyaman na. Taway kasi nararamid ko iti kalabas. Inawat naglanda iti ama. Awan nasaya at ngaitdan ti agimula iti sakit tinagam. No at na nakabasol kan ka katagkid daw iti pamakawan, pakawanam. Tatay kunada nga rudan, awan perpekto ana iparswa. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag, ti tao. Naimbag nga orasyon papagayam. Itagon daway sagutan na kayo iti sabalimanan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Sa kayayatan ni Tata Julio, tatang. Ay, agtala ka! Ni Julio, tirong ba nga pakiasawa ang tabak ng dayjay? Yung tatang. Ay, napintas to tibiyag mo, iti sidong ni Julio. Agbiag ka to, akasla doon niya iti pudir na. Iso ang makikalay sa kakirkwa na, nay. Kaya tatang. Ay, sana natangkad ti ulo, manay. Basta makikalay sa kakirkwa na, may sala kumatisaw. Manay, umay ka, agit na tantarabiin. Sige. Umuna ka na maturog. Sumaruno akto. Saan kan samot ang naragsak? Kalkalpas ti kasarta. Umuna rabiita ita, hanggang nakalitliday ka. Saan? Nasakit lang amin ti ulo. Ay, ilutak ti ulo. Saan? Na, At adangag sakit no mailot-ilot. Umuna ka na maturog, tas umaruno akto. sana ka makaturog no santa nga kaabay manay. Alam, umay ka. Tayo kong bigat katiyawid ka ni Jibalay ko. Ano? Maturog ka. Saan kaya makaturog? Agtugtugawak pa ilaan dito. Manay, umay ka kitin. Di ka di makauawat! Ha? Manay, ang daday na! Awan, tatang! Sige. Ha? Agit tatang arudan. Agtan na kang aminan, ah! Ha? Ay, ayatan ka, manay. Nagyaro ti panangarakop ko kan ka. Narakupan nakmata. Nadagaan. Kaya't mo tapay-payan ka. Saan? Ha? Maturog takit din. Madamdama pa'y. Makaturturog ka ka din. Wala rog. Madamdama pa'y. Manay. Ay, ayatan ka. Pilit na tatang kanina nga na ito'y alak. Kaya paano? Saan mo nga rog nga isuda ti makikaita? Ina! Bukalagsan na ito'y alakay. Agtala ka man! Di kang sangit-sangit na kasta.
pagimbagam ti papanunutan may kanina nang mau. Apay, rubo na ka. O, pagsayatan mo ti magbagamay. Agsagan na ka, tayawin na ka ni Julio. Ijayan na kalabalay na ti pagnaadan yaw. Ay na. Anyangay nga ron, numaisinakan ka na kamay. Tay tangarod kat. Nasakit tinakam ko amang panaw kada kayo, nanang, tatang. No apay ngamin nga impaasawa da kadagos. Katyak kumapay kayat ti makiasawa. Di tan tumit la ti turong na. Nasaysaya atin na ni Julio ti pakiasawam. Ngam tay makatumpong ka ti tay ti di mo am-amaw. Ay nagalas ti ugali na lalakay. Tay pag ni Julio, tadalawa ti nagana. Ada pa'y lugan na. Dakil ti balay na. Di abroad na giti duwang anak na. O anya tamaw no ala na kantoy di Amerika. Abumay, ti kinarigat ti panagbiag tayo anak ka. Uray kumano nakaadal ka ngamsatay. Dayayay, pinagandaran ni Julio ti lugan. Napagpainisan na nakto. Malaos to na itan. Ikag luganan. Ha? Bakay? May kan, tay palugan tati anak na. Wine! Mangankan manhay. Maimas din dasar ko ataraon. Nalae nga agluto ti babaw ng dito balay. Saan na ka mabisig? Kanyat kayat mo akanan. Awan, nabsugak nga ron. Kanyat imbusog mo, hindi ka matnangdangan apulos. Oray merienda la kuma, hindi ka pa'y nangipaunag. Awan ganas ko amangan. Apay ngay. Basta awan ganas ko nga ron amangan. Kasta. Di napasbastusan kasta. Julio, di mo musmusan timak. Saan na siya ti pagpungtutan? Tamaigos ti pasidya kiti kasta nga raramidam. Julio, Pagkipot ka. Agyaman ka kit di tayo kasar ka nga ure mamirmiraot ka lang. Diyos ko. Nagdadakol na giti mata na. Kabut-butang gayam dito yung tao na makaulit. Mangan kawad no saan, ha? When Julio, mga anak ko na. Masikug ako, Julio. Okay. Apay nga rod, asad ka naragsa ka nang ipadamag kanya ka masikog ka. Ko. San man na? Madi lang namin tirik na. Tatiam mo, nasingkot ka. Ngam sumagmamanupay la abulan ang nagdanata. Ngam nagbaliw ka. Nakuyong ka matgayam. Basol mo matlag no apayan na uyong. Masurunak iti ugali mapakipot. Aywanam ta sikog mo. Iti kag bisbisit. Tapno sana mairaman nga agbisin ta sikog mo. Nawatam. Uuwan, Julio. Kili, anak. Ada pa sa lubong ko kan ka, anak ko. Ha? Anya day ka, papa? Iti man, oh. Paborito mataraon. Hamburger with soft drinks. Ada pa chicherya. Oh, mangan ka. Wow! Thank you, papa! Julio, sana nasaya at ikisalon at nukasta ti kanayon nga ipakpakan mo ka ni Kelly. Apay sabidong ayaday tata. Sana nasayat ako na manay. Makadadaal nga ron iti salon at nukanayon ti kakasta akan kanan na. Aha, nakasao ka may. Sika ayati gumadgatang iti kanen na. Uri may sa piraso at tsukulit kat di mo pa'y may gatang ang tanak mo. Magsasao ka kung namlan si Katibos, ah. Kung na sino ka. Apay, si Katibos iti da ito, pagtangan. Ah, Nakado ka manan, Julio. May sa pailaang timbaga. Nakasangapulo kan iti na ibaga. Kay, anya nga ro, tikayat mo mapasamak nga. Papa, mama, aga pa kayo Ha, kadimanan. Wen! Bayam! Ta sumapulak tumat iti pagtrabaho. Tapno di ka sumanao akasta. Among baknang ka. Idinto ta siya kat pobre aklaan. Julio, agsarita taman. Tangay dandan ni inal daw muten nga agapata. Apay no, agsinatalaan yun. wow.
tas si kagayam, ti kumari kiti sila. Ay, kadua na. Dahil talagayam. Sina no sina. Hindi. No damadamag mo sa bali nga asawa. Di ka kundi reklamo, ha? Wen! Awanan bibiyang ko kan ka. Basta di na kumamot tan bibiyangan. Ay, agpanunot ka na imba. Di ka agdara sudaw sa nakaw. Basta man ko nana. Nauma akon iti ugali day di ahulyo. Pudno asa anak akab-kabilan nanang. Ngam ti emosyon ko ti maparigat. Kay, kasano nga roda na nakaw. Diyak kayat nga ibati ti anak ko kini Julio. Iso dito'y balay ti pangibatsak iti anak ko nanang. Makigasang-gasa tak ijay syudad. Maanusam nga tati trabahong dito ay. Medyo narigat. Ang dakal ti datong. Kunaknoan nga at trabaho tinyawag mo kanyak nang club mood dito eh. Ay, napintas ka may laeng. Para ayab ka lang kadagiti customer. I-assist mo la ida. Ah? No kasta. Sa anak nga agpa-i-table kadagiti customer. Si Cam. Amom, depende la daytan. Si kaano kaya't mo ti agpa-table? Mabitlaan na. Kasaritak ni nanang ko. Isuti ang awag. O sige, mapan ka pa lang aron, iti-rice ron. Tapno mangag mo ti inam. Hello, nanang. Ay na, anak ko. Ay, saan na kami apaturugan to anak mo? Sangit na sangit. Sikat isap sa pulod na. May pasinukon ni Julio. Ngam di na kaya ti sumurot iti amada. Si kamay tisap sa pulod na. Ibagayo ta agawid ak tumatlaang nanang. Ay, kasarita man ah. Sige, nanang. Hello, anak? Hello, Mama. Kaano may ngagawid ka? Anak, agawid ak matla dagos. Wan. Agawid ak tuwan. Ala. Di ka nagsangit. Sigati kaya't ko kahit na, Mama. Wan, agawid ak to. Manggad pa ni mama. Wan. Basta agawid ka na. Sige, anak ko. Ala, babayan. Wan. Ala, maturog kan, Wan. Basta ti panunutem, adaak lang iti abay mo. Ah? Sige. Bye, anak ko. Ti anak ko. Wow! Nagmayad ti music. Oh, kaalaak ta music. Wow! Come on, partner. Sumala kayo mat ngamin na. Loko kayo ha? Buy-buyaan dak matlatan. Hoy, gusto kayo kan. Hindi ka kanupa aginan ako na ni boss. Abay ayan, trip ko nga rutig sala. Saan na natanggat yung ulon? Tama nga no, ikatin na ka ni boss. Nalpas kan. Okay. Okay, guys. Tomorrow again. Bye-bye. Hello, anak ko. Kano nga'y ngagawid ka? Sana ko ngagawid, nanang. Kasano nga rin na dyan, anak mo? Kailiw na kakanaw. Mala, kasaritam. Ibagayo lang tanan dyan makaawid, nanang. Ay, basta kasaritam. Sige, nanang. Hello, anak. Hello, Mama. Kaano nga'y ngagawid kayo? Agawid ako, no? Awanon ti amam. Ha? Papanan ni Papa? Ay, basta.
Sige, sige. Tani, kada ba'y arang hider ka na ko. Bye! Awanan, inigtap nan, Lola. Na. Hay! Anyan jay inam. Apay ngaya di mo agawi day. Saan da tayo siguro nakayakayat ni Mama Lola? Eh, saan? Saan? Kay-kayat na tayo. Makumikom na siguro at talaga ititrabaho na, apaw. Ay, makonsensya apay lakay. Apay, bakit? Una, tapinilit ta jay anak ta, anak asawa iti saan na ngay ayatan. Isuakas jay ti aramidon na ita. Pinaybayan ng ti anak na. Para mitlakan ko natin pinanunok ta. Ano, kasapulan natin daw tayo iti pamakawan para iti day ta. Aramidan ta. Basta sublian na kumanti pamilya na. Eh, un nga rod lakay. Kanayon mo't nga ibagakin ko na day ta. Kanayon, di pa nagkidaw ko, iti pasensya. Naku, iti pa nang pilit ta idikan ko na. Samot ka po ko ta. Binaybayanan, tinana. Oy, awan ka din planong nga agawin. Hawanan, friend. Dituya ko ni Ted na nayo na. Apay, di ka mailiw iti anak mo? Mailiwak mo ta. Hanggang, anya ay. Aganos kami Jakmut nga ron ay ayatan ti amana. Hay. Saan anaragsak iti jay ang lugar, friend? Dito ti ayan ti ragsak ko. Kini anak, umadanin ti panagpurpus mo iti kuleyo. Uwan, Papa. Kat agyamanak kada kayo. Awanan yaman na. Pagrebengak ti magpaadalhan ka, anak ko. Kat agyamanak mat. Tadi ka nang asawa iti sa bali. Nauri pinanawan na tayo ni Mama. Pamainak ka na ka, anak ko. Kaya talaga ngayon pamaysak ti atensyon ko kan ka. Agyamanak, Papa. Nakasingsingput ka kanya. Ay, Oh, api akalata nagsinaay kayo. malaglagip ko ni mamam. Pamasulat ti baging wapay ang pinanawan na ta. Ha? Aklunak, nagbalinak ka na ulpit kan ko anay di. Basit labindot na umtak adagos. Papa, Sa kaila ko ma, mapakawanak pa iti inam anak ko. Ay na, awanan friend, bumakatan. Awanan ti mayat amang itebel kadata. Huwag nga rod. Uray pagkapela ko mo ti maisapulan ta, friend. Awan. Ay na, narsaak tamutin akas labulo, bumakatan. Anyat plano na bakla. Agawitan sa laeng, tayo talangan agmula iti kamuti. Ay, wanan na. Awan mo't balay ta dito'y Manila. Isa nga, agawit talaan yun. Wan naimbagan ka at adadya asawa kan anak mo asang putam. Siyak ngay, agbababawi akasan anak ki asawa, ay isti nangasawa ko na kuma. Nanang! Ha? Ay, manay, anak ko! Sika ka din, dayta. Nanang, siyak nga rod. Kumusta kayo na? Ay, naanak ko ay. Apay nga ita ka nga nga agawid. Apay adi may pulos na kontak ti cellphone mo. Ay, malalala, sumber ka man pa eh. Agyaman at nanang. Nang. Ay na, anak ko, itugaw mo pa eh. Bakawanan na ko, anak. Nakaliway ah. Di kay nasansango ngay nawaganan. Tatilat ang trabaho, tinasasikaso. Ay, anak,
Pudno aya, club ka na tinagtrabahwam ijay Manila. Ha? Nakaamon yun, anang. Isaw, tiag warwaras dito'y lugar tayo. Ada nga ta nakakita ka, ijay. Uwan na nang. Ayan ti anak ko, ni Kelly. Ada ijay balayaw. Nabayagay nga ijay ti pagnanaidan na. Ha? Kasta ka din na. Manipod nag-high school. Kinaykayat nan, tinagnaid ijay balayaw. Ta siyempre, maitadamin ti amana, ti kasapulan na. Kailo kung ti anak ko nanang. Ay ka, agawit ka. Tapno makita na ka ti anak mo. Nang, kasla mabainak mo. Alaki itig. Ay, umay ka. Takuyugin ka. Mapanta, ijay balayaw. Pagyaman na akta nagawid kan manay. Ay ayaten ka pa lang aging kaita. Inururay mi te panagawid mo. Pagawalin ta ko, Julio. Gapo, hindi papanaw ko. Sabay ko matamay ka, pwede may sabon away. Ay ayaten kalatang asawa. Isu nga urean niya nagmasulam iti kalabas. Mapakawan ka. Kat pakawanan nakmet. Gapo iti kinaulpit ko iti. Amok. Naulpitakan ka. Isu atin manaw ka. Julio. Aywan, ayan tiyan ata. Aday Jesilid. Ingka kasarita. Kelly, anak ko. Anak, palasang ka talagan. Nagpintas ka abing malasang. Dakilkan. Uwan, mama. Balasang akon. Kat ubingak pa di pinanawan na kami. Pagawanin ako, anak ko. Pagbabawihan, di ba nang anak ko kada kayo iti ama? Di ka agdanag, mama. Saan kayo akakura? Nga uray kaya't kayo kumaasidiran. Ngam itata nakita kayo manan. Rumimbaw lat ti panang ipatid ko kada kayo nga inak. Kailiw kayo unayan, mama. Anak ko ay kailiw kami din. Patpat din ka unay, anak ko. Patpatkan kayo, mama. Sana ka nagimulay ti sakit tinagam kada kayo. Isuasan kayo kumana pumanaw. Tagdadal na tayo manan kada papa. Wen anak ko. Dito'y ako nitiyag na na yun. Katagyaman at tuloy kasi tinararamid ko iti kalabas. Inawat naglanta iti ama. Awan nasaya at ngaitdan ti agimula iti sakit tinagam. No at na nakabasol ken ka katagkid daw iti pamakawan, pakawanang. Tatay kunada nga rudan, awan perpekto anay parswa. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakaserdaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag, ti tao. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagon daway, sagutan na kayo iti sabalimanan, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao.
Ano iti bain? Da kayo karuba! Rumarte na turak ta sumango kanyak! Ay na, Anton! Anton, nabartak ka manan! Anya ka matan! Ah, Awan pa'y tirabii ang nagawid ka saan ka nabartak. Ay na, maasyan ka kumamot di tabagim. di na man. Pakibiyangan si ay ma. Jak daw dawatan kan ka tigat gatang ko iti ara ka. Anya? Wen, saan mo adaw-dawatan kanya tigat-gatang mo ti ara? Nang panunutim kumamot ti salunat mo. Nagkatuwa sa asawa. Panawan lang dito, no, di mo kaya pagpapasan nga iti punto to. Nay! Anya? Nanang, nabartak mo na ni Uncle Anton. Wen nga ron anak ko. Pukaw mo na napukaw. Kababain ka dagiti ka aruba. Ay, may tangarod ka. Tunggal agawid, nabartak. Ang ala, umulig kan ije silid mo. Amangan mo mangnig na kan ni Uncle mo. At adaman ng ti panagpungtot na. Umunig ta nanang. Amang ano da kayo ti pagpupudutan na. Si kamat kaya ang pare Anton. Wan pare. Nasapak ngay may dititirse na tagpungara. Unay kamatan pards. Dagdag ko ti pa nagpukpukaw mo drabi. Ito, anta ka manan dito. Kasta talaga pare. Padangarot ko. Kordak ngay katang ko iti aragdag siya ta. Anya? Awan din makalapit kanya. Uminumag. Paginggan at gaw. Indag man paman may pagbaga ni makin ka. Awan! Awan kar bangan na tayo dyan na may papanay ti panagin inom ko. Asawa ko lang eh. Iso nga, awan marami na. Saan ko makasta pare? Asawa ni Emma. So, sana kasta ti panagsasawgan ko na. Apa, yakit kita anak Kiara, ha? Ha? Nabartik ka man ang tatang? Wan, oray umininom ka anak ko. Sana balik, itid kumiti. Yamin na kaya't mo. Aging Kiara, umay kang tamaturog tan. Kada pa'y klase tayong pumbigat. Oy, sige nga ubi. Bumakit kita nga sarsarita kaninga ka, maadi ka makitidya, ha? Ha? Saan ba't, Uncle? Arabi nga min una yan. Kada pa'y klase minton bigat. Di na man nawawagan ti Uncle. Sige, Gino, saan kakapkapin ano? Ha? Anak na ka ni Emma, iti kinapalasa. Dahil tatiin mo lang iti panunod mo. Saan kakapin ano? Gino, anak. Apay akas na tilangam. Kasla nagsangsangit ka. Nanang, Ibagam no adda parikot mo, iti kasta mo. ang Uncle Anton ngamin. Agkakasakit ti panagsasao na kanya. Anya? Naku nana, andi na kanukap-kapin ano. Una yun ni Anton. Ala, payang. Kasi akong timakaam mo makisarita kay kuya, anak. Saan ni nanang? Ang mga ano panunutin na nagipulong ha. Ang mga ano pagpupulutan na tumanin ito na parta. So saanan? Anton, nasaya at saan ka anak kainom asin magbay. Kaya't ka kasarita. May papanigan niya. Nakasarita ni Jimmy. Apay, ada ka di parikot mo, iti anak ko. Apay, nagipulong ka di manangkan ka na dyan, anak mo. Talaga pagpungpong tutan ni Gino. Anya? Awan mo ti aramidin na asaan anasaya at kin ka. Oo na, hanggang pasalsali dito'y balay. Isupay apakpakaran. Anya? Ibagam ti kasta iti anak ko. Isidir mo ti ultimo kan kanan na. Anya kamutan, Anton? Una, gapot adya kanan ni Kyra, isupay makinagaw. Muapay lang amin ngayon nalam dito'y dayjay nga umi. Imbatibla ko malatan kadagiti naganak mo ah. Anya?
Ay na pare, urisan mo aputot ni Gino. Ibilang mo lang ta kumakaspod ng anak mo. Kaputa, anak kat na rin ma. Ure niya ti aramidag, Pards. Jak marami ti bagbagan. Awan mo tagas nga raramidan na kan ka jobing. Kan may sa rumbang kiti pagyamanan ti kanta na. Anya ti amom, no isang to ti makatulong kan ka, inton lumaki ka. Adamot ni Kaira nga anak ko. Isod jak naman dahil dyan nga anak ni Emma. Kahit kung nga pumanaw lang mapanlatan, ijayan ni Lola na. Anya? Pasal-sal iji balay. Imbes nga umdas kada kami timakan. Sana na. Kadapay ang makinagaw iti anak ko. O ala, Gino. Kairan, mangantayon. Wow! Nagimas matun ti si data yun, Nanang. Wow, fried chicken! Inatang ko na ito para iti dalawa tao. Saan ka karaman, Gino? Kastoy tirumbang iti dahito. Anton! Ha? Apay nga yung pakpuyo tanti nakamallo kong asabaw iti pinggan ko, Uncle. Anya ka matun, Anton? Anya ka din dito nga aramidam? Apay akas na titratom iti anak ko! Bagagan ka ano, di mo kaya takas ti titrato. Ipan mo, ijayan da lolo kan lola na. Ijayan ti aman, ano iso? Ala, Gino, gusto na anak ko. Sida umlangan da ito sida ka. Gusto na, di ka nagsangit. Kung sintidor ka ngamin, napatpatag ta anak mo, ngam siya nga asawa, ha! Pwa! Wow, nagpintas mo tanti ka barbaro abag mo, ading Kaira. Wan manong Gino, ginatang ni tatang da ito ya para kanya. Basta ka di. Apay manong, awan ka di ginatang na para ken ka. Kwa, awan. Ngum okay lang. Gapata, mayat pa daan abag ko. Tumayat mo ma, tika barbaro ka ba? Awaga mo asin iti ama. Iso ti gumatang, iti parakan ka. Ha? Ay, di kay madanagan ang kalanton. Kalpasan iti dahito yung school niya. Ijayak ton ayang dalola ken lolo. Ijayak ton nga gadal. Tasaya. Apay-pay lang nga oray mamalpas dahito yung school year. Mabalinmat nga itan. Gino, anak ko, pasensya ka na. Ngam da ito'y ti amo kapag saya atam. Nanang, Amok anatal na tibiyag mo, no atakan to iti ayan da lolam. uwan nanang. Iti dahito yung kinaubing ko. Maawatan kayo. Di kagdanag. Agsingsing putak iti ang dalolo ken lola. Agyaman nagnukas anak ko. Ken igayod ko ti agadal. Ikarikleta kada kayo. Agyaman ako na, Gino, anak. Sapay ko man, tasaan nga agsaksakit tinakam mo. Kastamutin ka ni uncle mo, ha? Uwan nanang. Sana nasakit tinakam ko ken kwa na. Anya, kasta tinararamid niyan kan ka, apaw. Uwan lola. Pasig nga kakasakit ti sa una may papan kanya. Gaputa sa anak ka nga anak. Anya? Angim sa nabali. Ada akong dito eh. Awanin ni Uncle Anton namang paspasakit kanya. Ay, una yan da dya tao. Sapay ko mga raw. Tasaan na pagbabaw yan da kita ngay nararamid na kan ka. Ay na, kamaw dyan na. Graduan ka matan, Gino, apo. Talulangan nga daw, graduation yun. Uwan lola. Kat agyaman una iti anong siya para kanya. Tanuawan kayo. Jakmat na ragpat da ito eh. Awan na niya, manapok. Pakaragsakan mi unay kan nilulong day kagundaway. Ay na, kasla ka, ano lang, hindi may kakada kamay. Nagbita talaga ti panaway. Sa nga pulo at awan ng tinapalabas lola. Manipod pimanawak ijayan dananang. Ay, huwag gayam. Inawagam ka din ni Nanang Mau. Impaka Mau ti may papaniti pa naggraduar mo iti mabait. Inawaga ko lola. Angam alanganan sa makaumay ni nana.
Tawan kaduan ni Uncle Anton iti palayda. Awan mga sikasukon ko na. Ha? Saan nga minan ang makapagna ni Uncle Anton? Manipod na disgrasya iti motor. Nakaidalatan. Kastawanay nga mintipan nakadunor ti may saasaka na. Ay! Isuanas kin ada kayon ti mangkanto kanya. Mawatak no sana makaumay ni nanang. Ni Gino ka di siya kinasaritan ni ti cellphone ni tay. Ha? Wen. Ni Gino. Kumusta mo ti ni Gino? Nasaya mo plat talakay. Kinapudlo na. Umadan ti graduation na. Ibang baga na ano mabalin ko nga kat mapana. Kasta ka di. Kat mapan ka. Sana bale, nasan ka ba't ngagbayag ijay? Ngam numapana. Asino ko mga iti kadwang dito'y balay. Awan agluto iti kanong. Kan mga sikasukan ka. Ah? Alalakay. Awan gaya man isa ang ta. Naibusan ti bagasta. Kasta ka di. Awagan man ni Kayra. Ah? Maawatan namot siguro na ijay. Tamo namot nga awan trabaho ta. Sige, mabait lang nga ron tawaga. Hello, Kayra anak. Ano ti pagayo na na? Kwa, awan nga minan isa ang mikan ni tatang mo. Mga no, adakwartam anak ko, mabalin ko abuludan. Payadak to tapaman na makatrabaho Ano nga ti may pautang ko kada kayo? Amo yumot nga adan bukod ko a pamilya nana. Ken may isa. Saan a breastfeed day di anak ko? Iso gatas na kanayon ti paggasgastusan mi. Anya? Ay na, iba tayo man ka ni tata. Agsapuli di trabaho na. Di trabaho ako ba lang ti baldado akas kankwana. Idi kasta. Ada serbi ka kinalastog na idi saan pa'y ang disgrasya. Kayra anak ko. Saan kumamot akasta at ipanagsasaong ijay amam? No saan aga po hindi kinalastog ni tata? Ken kinamamartet na. No timgig kumamot di sao. Saan kumakas na tinapasama ken kwa na nanan? Nalabit nga trabaho pa ila kumaita. Tatno aday gatang nyo, iti masapsakol nyo. Ne, in-cancel na. Ayaw mo na yan ti anak ko. Kasla saanan anaganak ti pangibilbilangan na kada kami. Oh, anya. Nangig mo tinagsaritaan ni kan ni Kayra itay. Wan bakit? Nangag ko amin dagiti na ibagana. Dakkel tinagbaliwan ni Kayra. Basol ko bakit? Gapoy ti bisyo. Nabaybayan kayo ang pamilya. Ken gapo iti kinalastog ko hindi. Impagarup ko no kanayo na kanapigsa. Adyak kasapulan titulong ti siya sino man. Egang nagbindutak. Anton, Basol ko na iko'y. Iswa na sa anak asawa ni Kayra. Gapo tadyak man lang na isuro itinasaya at kasama. Pinapanaw ko mo ti ni Gino. Ay pagarup ko adjakon kasapulan. Ngamita, sa pulak nitlangan. anya. Agbababawi ang itan. Kaya't ko nga ornosan ti amin. Ngamdya kong kabalan, gapo iti sitwasyon ko. Ita, sa pulam ni Jim, ti anak ko akanayon mo apagsasawan. Apulos, adi na kasi nung batang iti bariba. Pagbabawiyak na ito nararamit ko. At sapay lang ko ba, tadang tugon daway ang makapagkidawak iti pamakawan ni Gino. Oh, Gino, apaw. Itaman pa yan nasa pa ka nagawid. Wen lola, ada na pati ka papanakita. Ha? Sarong karagda nanang kan Uncle Anton iti syudad lola. Ha? Ay, good na. Imawag ni nanang itay. Agkasapulan da ka no. Kaasi damay. Isa o mapanak iti ayanda. Pasyarak ida. Tapambarak mo tanamang tal iti masapsapul da.
Ay na, maragsakan na para kan kapo. Tanasaya at tigalan mo. Pagyamanak unay, gaputan na nakam ka. Itilaksid ti sana nasaya at ngayon pakpakita. Kanin parparik na ni Anton kan kay ti kalabas. Kat sidadaan kalata tumulong ita, takasapulan da ka. Wala na. Gapo kada kayo dahito akin nasayaat mo. Insuro dak ngamin iti husto. Gino, anak ko. Agyaman na pinmay ko. Wala na. Naglibak iti trabaho tapno nasarungkaran kayo kani Uncle Anton. Gino, anak ko. Inawagan ng iti anak, Uncle. Pakawanan ako, mga anak ko. Amo ka nagkurangak. Nagpasulakan ka. Kansaan ka nga imbilang ka sa anak ko. Agan ita, mariknak ti kinasayaan mo. Itilaksin na iti nararamit ko kan kaidi. Uncle? Amo ka narigat para kan ka. Apakawanan ti kas kanya. Gapoy ti kanadakas kong ama. Agam sapay lang kumatadungtag po ti guntaway ang mapakawan na. Uncle, iti pa na. Napakawan kayo. Iso adiyo ko man panunutan dayta. Nabayagan dayta. Gapo kada kayo. Gapo iti saan anasayat at ratoy o iti kanya. Nagpalinday ta akarit ko. Tapno ipanaknit ko kada kayo. Asaan alapnet. Tapno igaad ko ti panagadal ko. Agyamanak. Gapo takasta ti panunot mo anak ko. Sapay ko ma. Tay kandak iti gundaway ko. Tapno sulnitak dagiti nagkurkuranga. Oh, apay nagsasakit ka na ka. Pampanunot dagiti nagbasulak ko ni Gino. Ano mabalin lang mo na may sublit ti amin. Ipareknak. Ipanagayat ko kasmay sa nga ama. Ba nagadyak pulos pareknakan ko anay di. Anton, Nagbalin na ka man naging bubukod nga ama. Hindi ngay raganak ka. Ngay sutin ang ibukbukak, iti panagayat ko. Linaksit na tankas naganak na manipod na kay asawa. gusto dahi talakay. Saan mo na panunutin pa'y dagita? Kas itinakuna ni Gino, talpasin. Tinapatay. Nagbabawiyang ti ano. Bakit? Ikarik nga ramidag ti amin. Tapno masulnitak dagiti nagkurkuranga ka ni Gino. Oh, agpakada ko na Uncle Anton. Sige anak ko, agan-anad ka kumaa ka na yun, Juan. Kastamat ka na kayo. Aganad kayo umata ka na yun. Then, alwadan nyo kumati salon at yun, ha? Gino, anak ko. Para ka na talaga. Wan, Uncle. Di ka madanagan. Kanayon kayo nga may pasyarin dito, eh. Kaya naibagak matan ka ni Nanang nga oras saan nga trabaho. Kasi kaso na kayo natan. Siya kundi makamoy ti amin na pagkasapulan niya diti balay. Huwag ganyan. Dito kwarta para kada kayo. Igatang nyo iti agas yung kan. Kaya gatangin nyo utan, dagiti kayat yun. Siya ti makamo kada kayo kaninanang. Agyaman na anak ko. Agyaman kami, anak ko. Agyaman na. Ipatag mo ti tao nga uray di mo kapkapin ano. Tapno di kan to agbain nga agkidaw ititulong kan kuana no agkasapulan ka. Bueno gagayam, di tan tinagibusan, ti pakasalitaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao, musical scoring, Eli Palacio.
Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Biyang di tao. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagon daway sagutan na kayo iti sabalimanan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyang di tao. Hello, Daddy. Hello, Carla anak. Kumusta kayo ni Lola Mita Pilipinas? Nakagatang ka rin ni Lola Mita Agas na? Wan, Daddy. Nakagatangan. Nasayat nga raw, anak ko. Okay? Kumusta mo ti panagadal mo? Ayos lang, Daddy. Ay, wan gayam. Ada kumakayat ko akit dawan kada kayo. Anya na ita, anak ko. Ibagablan. Itad mi ka ni Mame, no anya na ita. Kwa, kayat ko kumatibaro a cellphone, Daddy. Ngamin, daanan da ito cellphone ko. Dahil talaga yan, anak ko. Malala, itong bigat. Agi ba kita kiti kwarta. William, tayo kap-kap na ka masilpon, anak ko. Thank you, Daddy. Yes, makagatang ako ni tibaro a cellphone ko. Itay pala dito'y parke. Ang maawan pa lang ni Carla. Wala ron, friend. Nagpayag mo. Ay, natitikasorsoron ko nga ramiden. Kaya agur, ura iti mabaya. Ay na, sumangpet tulad ay babae tayo sa gunot ko. Nagbayan? Ay, agur, ura hindi kita gagayam tayo ija beach. Urayong tabiit. Sigurado nga asidagdag dyan. Ay nga, pasensya ka yun ha. Lalagaw ah. Ay, sa dito kami tinapnapanam? Pasensya ka yun at talaga. Napan ko ngamin inala di pa it ni Daddy a kwarta. Isuting gatang ko iti dahi baro a cellphone ko. Oh, kita. Ay, wow! Wow! Ay na, nagpintas matanday ta a cellphone mo? Tinangin na day ta ah. Ay, sana all. Daan nga min nandiyan sigo da cellphone ko. Isa di mawatak ka ni Daddy iti gatang ko. Nagpintas madaytan, friend. Ninginaan a cellphone. Siya kumamot ti gatangan ni Nanang. Ala, mapantay nga rodan. Sigurado nga agurura yung dagiti kakadwa tayo ije beach. Wala ka talaga iti dahi ta cellphone mo, friend. Ninginaan. Ay, padasat man mat nga ibaga kan ni Papa intun umawag kanya. Ay, sigurado nga igatangan na kaday jay, friend. Sabi lang ko amo met, stricto ni Papa. Ay, umapalak at talaga kada kayong adwa, Carla, Ricky. Oh, apay matlina. Una, kapot na amin na kayat yung kat kabailan tinaganak yung agatangan. Cellphone kas kada laptop, kat nalakadalaan na ipay kada kayo. Ha? Ngam siya. Mano atawanan dahi ti cellphone ko. Nabutak pa yan. Ano saklat na. Kaputa dinak maigatangan ni Nana. Ay na, friend, maigatangan na kadayjay. Angam, saan tayo siguro nga ita, ha? Kasano ko maigatangan na? Kat manulaang ti sweldo na kas babaunan. Iso ang malabo ang mapasamak dahit na. Oh, nasaya at hatakan anak ko. Nakaluto ako ni di pangrabyanta. Iti sumtabag mong tamangan ta. Oh, papayakas to tilangam anak. Nanang, ang mga numabaling na igatangan nak iti baro ang cellphone. Kitaan nyo man ti cellphone ko, oh. Daan, kan lalakaan a cellphone. Di yu pa'y magatang amin na kayak ko. Kwa anak. Ay, pasensya kan. Amumat nga da maintenance ko nga agas ko. Ay, iso nga min di dagduma paggasgastusak, anak. Kanti pa naghadal mo. Dayta ka na yung tibagayo tunggal adda kayak ko apagatang kada kayo. Dita kayo man lang. Ay, Lina! Mabait lang! Lina!
Apay, ano tigayat mo ang cellphone, anak ko? Ako, tayo datatak na anak agad aman sanas, papa. Tayo kas na iti cellphone ni Carla gayem ko. Tayo agbalor iti 30K. Anya? Nagginamatan? Ay nga mala, di ka madanagan, anak ko. Kasalitag ni mamam tayo so nagipawit iti kwarta ng gatang mo, ha? Ay na, thank you, papa. Kamodyanan na, masukatan iti cellphone ko, alalakain. Awanan niya man, anak ko. Tinapateg, i-guide mo ti panagadal mo, ha? Yes, papa. Di na madalagan. Kita ang cellphone ko, friend. Ay na, nakaragdagsaka. Gaputa nagatang kung dahil cellphone. Akas iti cellphone ni Carla. Wow, friend. Ay na, umapalang ka talaga. Siyaklaan ti kasto iti cellphone niya. Lalakain, kendaan, ngam saan lata masukatan. Ibangam ngamin iti inam. Agpakaasi ka kan kuana. Ay na, friend, uray agparinto mga iti sangwanan na. Di nak maigatangan iti kasta cellphone. Gaputa umanay laang nga panginaldaw-aldaw mi ti sweldo na akas babaunan. Ganun? Ay, no kayat mo? Itid ko lang kan di sigad na cellphone ko. Ha? Talaga? Yes! Itid ko kan ka. Awan mat sa bali apang teda. Ay na, agyaman ak, friend. Thank you at talaga. Ne, nangalaam iti day ta cellphone, anak. Saan mo taday ta di cellphone mo? Awan pidiyang yo, no sa dino tinangalaak nanang. Kundi yun damagan pa. Imbaglakid din tadapay gayam ko anasyan kanya. Iso nga impadawat na daytoy. Gaputaam muna adi nakabailan nga igatangan. Ha? No nagadal kayo kumangamin itinasaya at idi, dinatalgad ko matitrabaho yu ita. Saan kat ababaunan? Manipod ubing aging gaita, babaunan kay lata. Anya? Kitaan naman dagiti darakal dagiti gagayim ko. Pasig da amin nga da iti abroad. Iso amay iti da amin ti kayat ti anak da. Namda kayo. Ultimo baro akawas ko. Di dak maigatangan. Lina, anak. Saan kumamot akas na ti panagsasaom kanyak, Ha? Imbag pa'y dagiti gagayim ko. Amin akayat da. Ited adagos kinaganak da. Namda kayo. Pulos. Ay, pasensya ka na, anak ko. Andi ka madanagan. Padasik ti umutang iti amok. Tauray ikarok tulatan ti utangag. Kat no pa utangan dak, itad ko adagos kan ka. Tapno magatang mo di cellphone nga ibagpagam. Ay nananang, saan apasig asa ulaang? Ibagayon tulatan no adda. Makauma. Anyamot tanday to inluto yung asidaan nanang. Kanayon mutlatan nga ugot ti kamote. Makauma. Ay na, pasensya ka na, anak ko. Pasensya, pasensya. Kanayon lata nakasta. Inurnong ko nga minti sweldo. Iti kalabas, anak ko. Ha? Oh, adto ti kwarta. Sapay ko mataumdas day tangay gatang mo iti cellphone na kayat mo, anak ko. Oh, adamat gayam kwartayo. Ha? Mala, jakon ituloy ti mangan. Iduling nulatan. Inakon.